Hi guys, your boy Arito. Yeah. Hi. For today's video guys, no na sa dire sa amo ang dapit. Ha? Landog kaayo. Anong kana mo gapon imong suot, God? No na po dire sa mong dapit guys, pero tinapong bugnawa. Baga na po kiming pang suot ay. Yeah. Inay ha? Dandog jud. Dandog ay us patok yan eh. Say nanim go. Lukas. Si Remy gamay guys. Nami karon diri sa Walmart. I-test na po na to ang ang camera karon nga gamit. Ang gamit natong camera karon guys is ang Action 5 Pro. Tapos sulayan na to og gamit ang iyang color nga D-Log M 10-bit ang daw gamit karon, kundi pwede nimo siyang i-color grading. Tapos muna settings ang gamit karon, naka-auto lang po ng uban. Ako guys, dili pa kay ko kabalo o saon pag color grade sa maong mga footage, pero na may ma-download nga LUTs ang tawag free sa DJI. So kato ang gamiton murag color correction ba. Kapalit ka? Kana roy wala tong pampakuan, order na ko to sa Walmart. Ay, pati video po. Ano man? Dili do sa videohon guys, ulaw do siya. Sa nga to. Nindot ra ba kay sa buhok ko? DIY ro nang pagkagupita guys. Tupong lang. Dayon, ang problema na taron diyan kuan, tuod. Kanang i-try na ko kuan nang iyang car seat. Ayos. Guba. Sus pagbalik na ko ron, ungot na. Di na nako maibot pagbalik. Ungot ra gyapon. So inigsakay ni Lucas unya, pauli na to. Sa bakal lang sana siya kay gadungo man. Ayuson pa to nako. Ungot nang yang kuan guys oy. Car seat. Ungot yun sa to nako. Danlog bitaw ang dalan. Tuod guys, akong i-share sa inyo ha, pagpadulong na mo diri sa Walmart kaganin na perti gina kong kuyawa kay nay kasugat na mo nga kuan sakyanan. Kusog man guys nakapadagan, mura man og wala ga snow noon. Sus di babag bitaw na siya guys, padulong siya dito sa kung asa akong sakyanan ba, dito siya ning padulong ang iyang sakyanan pod, ning slide. Sus ni gani kay wara gid siya ming adto ning bangga sa mo sakyanan. Kuyawa lagi kay nako lagi. Walang po ikuan ning mag snow guys kay pretindan luga ko mag-drive sa sakyanan ba. Wala po yung nakamaot yung mag snow. Nindot siya tan-awon, pero kung nakay kuan buhaton hasol. Balik ta guys, ang color sa D-Log M 10-bit mao ni siya nani ang color murag patay kayo, pero kung butangan na siya gatong LUT, maguro tawag pagbasa nila na LUT na gi-provide ra po sa DJI, ma-download ra po sila ang website. Kung ilapat nimo siya, butang nimo siya, inig-edit nimo, inanay na dahil niyang porma murag kuan niyang color ba, i-correct niya or sa ba, or filter na siya. Ang nakanindot magud aning D-Log M ang imong gamiton, D-Log M 10-bit nga color, kay kung maayo ka mag-edit guys, labi na kung kabalo jud ka mag-color grade sa imong mga footage, pwede nimo i-adjust nga kana bitang himuon nimo siya into kuan cinematic look, ano bitang murag pang salida bitaw ang iyang result. And yeah, mura pud to akong ma-share. So kita lang to niya guys, mag continue sa mi og pang grocery sa itong tax service nila sulod ba starts price starts at 49. So na pa dito yung chance na motubo pa. Ay oo. Para gud sa amin. Dili. Nag-start ko siya og mga 40s ko, then pag check out mo siya 70 plus. Dili di siya fix nga 49 lang. Mga expert mo dito sila dito magkuhan daw. Trabaho sa mga tax return. Mauli nini guys.
guys, nakauli na sa balay no. Dayon, nanapod ko diri guys oh. Labay na po ko sa basura. Dali ra mo kay mapuno ang basurahan gud guys kay tungod sa mga diaper ni Lucas ba. Dayon, diri na po ko niagi sa bigas dalan guys. Kay ko ni naog kay gusto lang ko makig-istorya sa inyo ha guys ba. Kabahay na niya to ang bagong kamera karon. And hinaot ta guys no nga na nalipay ra mo sa ako ang mga content. Tapos hinato ta nga nakahatag ko sa inyo ha og kanang kuan ba. Good quality na karon sa ato ang mga video para pod na dili na magsakit inyong mata ba kung kuan man gani maot man gani ang ato ang resolution sa ato ang mga video. Pero kung na-appreciate gyapon ninyo guys, thank you kaayo. Daghang kay salamat sa inyong suporta. Then sa nakita ninyo guys no, ga-jacket ng putag baga ani. Ingon ani gini basta mag snow. Kinahanglan kita nga magawas lang ganit agamay, maglabay lang tag basura. Kinahanglan ginato magsuot ng mga baga. Ay berti mang tugnawa. Mo ni view diri karon guys oh. Dot biya pud tanaw no, puti-puti ba ang mga atop sa mga balay. May gani karon nga snow guys, dili ra guys sa baga, nipis ra kayo siya. Tapos kinahinay na po siya kahilis. So mao to guys no. And shout out sa mga old and new subscribers na to no. Daghang kay salamat sa inyo ha. Na-appreciate gid nako tanan ang kuan, ang inyong gipakita sa ako nga suporta. And maningkamot ko guys nga makahatag pa ko sa inyo og mga maayong content na ako ma-share sa inyo ha. And tungod aning pag-vlog guys no, murag na kuan na ako ang kaugalingon ba, murag na anad-anad na ko nga dili na kayo ko maulaw diri sa gawas pag istorya. Kung naamang gay magtanaw sa ko pasagdaan ra na ako guys. Tulo mura to sipon. Pasensya na kay guys ha. Oh, nabot na ko diri guys oh. Balik na ko diha. Pero hapit na diri sa mailbox na sad. Abi ninyo guys no. Sa tinuod lang kung magaingon mo nga nabuhat man na ni RR kay kuan maguna siya, di maguna siya maulaw. Sus guys, tinuod lang kung kaila gid mo na ako no. Naswito lang gid mo sa ko maulaw gid ko mag-istorya aning kuan publiko ba. Pero kay ganahan mo jud ko aning mag-vlog guys. Uyaw na po usahay nga apit sa ko sakyanan. Sa tikwaon diri itong Bidbiron Lucas. So mo to guys no, balik ta sa istorya nang na ako yung mga shots ba. Gusto ko mag-vlog bitaw. Nya dili na ako ma-perform kay tungod kay naulaw ko. Nigabot sa balay guys. Sige mo una may pada nga kuan sayanga ato nga ba sayangan ko sa oras ba nga dili na ako makuhaan og video ba. Ang nuktok sila oh. Haras lang Lucas oh. Hi. So mo to guys nga, ang akong style, unya na lang kung maulaw, ining mahuman na ko sa kung tumong gani, mahuman na ko istorya, kung unsay gusto na kong istorya lang taknaa ba. Kung unya-unyaon mo ko guys, ako ang nahunahunaan karon, makalimtan ako ba. So mo to, sayangan ko. Ambot na ka no, sa ubang mga content creator kung inana ba pud ka sila. Pero sa ako guys, inana mo good. So mo to no, nagkuan pa man ta, nagkamulo pa man ta ning tuon. Sila lagi si Lucas yung nagkaon no. Nya guys, nanamo ko diri sa balay, ako na nang tapuson. Padilibog itaas niya tong video. Ay Lucas be, mag-outro ta Lucas. Come here, come to papa. So dili na ko tapuson guys. Daghang kay salamat sa inyong suporta and thank you kaayo no. Pag-amping mo tanan diha guys, kay mag-amping sa mi dire. God bless ka natong tanan. This is your boy Aritoy. Yeah. Say yeah. Man mo si Lucas ay. So ako na lang magtapos guys. It's your boy Aritoy. Yeah. Peace and I'm out.